karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Lula's Boy. Are you serious? Hello, Attorney Al. May urgent instruction si Sir Matt. Matt! Yes. Giwarningan na ti ka many times Yes. about you. Pero gahi ka. Karon tan-aw na to. Unsa kay good ka gahi. Mateo! Okay, Attorney Al. Ako nang isindi mo ang detalye. Matt, sorry na. Pag-ausa na ni siya, Mon. I'll call you back, Attorney. Jessa, dali na, gawas na. Jo, sorry na. Sorry na, Jo. Gawas na, Jessa. Useless na lang yung sorry. Guyura na guna siya, Mon. Matt! Jessa, pasensya na, Gid. Matt! Matt, sorry! Jo! Sorry! Patanawa ko na kami. Unsaon mo pagpaluto sa imong tiil? Oh, Ingon ka, di ba? Palutoon na nimo o okay na? Oo, bitaw, sir. Mura na magkuhay na hitabo. Oh, asa na? Palutoan na dayon. Okay, sir. Lutuin taon tiil. Ayaw taon kong pakauwawi. Oh. Wow. Okay na. Okay na, sir. Okay na. Akong ilakaw, sir, ha? Wait, nagtiniil maga. Bugnaw ang tiles. Okay na, sir, uy. Ako may gisakitan si mo gibuhat. Wa may sakit, sir, good. Nindot magarikis pamati. Ha? Lahigid ka na. Sir, sige na, sir. Mubalik na ko sa gawas. Tiwaso na to na ako, imong gipabuhat na ako. Sorry kayo nga, nalangan, sir. Okay na, okay na. Dali na gawas para makasulob na kasi ng sapatos. Okay, sir. Sakit pa manggug kamay akong tiil. Pero, arang-arang na gid nga nakaluto na. Di isag pwede nga konsultihan si sir sa tinuod kay manawag lagi dayog nurse. Okay, sir. Yes, sir. O, gid yung mga dato eh. Kamayng problema, doktor dayon. Okay. Labi na ka magkwarta. Ay, Balik na mo sa trabaho. Balik na mo sa iyong trabaho. No comment ko. oh, Kumusta imong amo? okay naman. Si Ma'am Jessa, Aw, di gid okay. dili sige siya makapugong siyang kagalingon, no? Agad. Sayang kayo siya. Gwapa ra ba gid unta? Sexy. May chance gid untang makagusto si sir niya. Selosa lang. Ambot lang sa di mga babae eh. Pataka ra magselos. Ato sana ko imong amo ha. Sige sir. Tiwason sa din ako yung gipabuhat. Ya, sige. Mo to gingon ni Mateo nga dili tumboy. Oh, Oh, wa ka tingog. iyan ang gisulti. Wala ki. Lain sa kay nagtumo-tumo ko. Gi-misinterpret lang imong nadungog. Gi-misinterpret. Tinuod man ang iyang gisulti nga guwapa si Jess, ha? Sexy. Pero wato mo confirm nga tomboy siya, bro. Unya ka itong yagingon nga ambot sa ni mga babae, pataka ra magpagsilos. Unsaon man to nimo pag-interpret do? Ang iya tong ipasabot nga kadaghanan sa mga babae. Mostly, majority. Wa man siya mo ingon nga kadaghanan. Miingon ra siya mga babae. Nagpasabot nga wa sila labot nga dili siya babae. Ay, patakar kay. Di ka mo dawat? Dili. Oo, okay ra.
Di na ko mulalis. Basta kay gi-inform natin ka. Aray, agay. Kada. Aray, agoy. Kada. Idot. Agoy. Ibang kong gikatawaan. Sorry. Sorry jud kay la, sorry jud kayo. Kay, Katawanan man kong kalagod. Imong ipaduot og pisil pero sakitan sa ka. Katawa mo ko ni mula, oy. ay nindot man gud pamation inig pisil ni mo gud. Mahal. Pero sakit lang sa lagi. Mao gani. Mao laging magkatawa ko la. Sige katawa lang. Basta kay pisila lang gid ko. Yan son, padayon tala. Dayon. Okay. Eh. Puna na to gaplas la. Ha? Mm. No. No, Tito. Ayaw paghilak. Oh, Ayaw paghilak, Tito. oy. Okay. Let's talk. Unsa man to? Dito man kunula. Kinsa ba kang tito, ha? Oh. Anong naghilak man? Oh. La. Ni barog balagi ka la. Bebe, unya na ta magtiwas og hilot. Magmarites una ta. Oy, mao ba? Wa lagi mo sugilon si Jo na ko ana. Di lang siya chismosa la. Ya ako, chismosa. Wa ko'y gisulti. Pero tinuod man sad. Di ra man sad ko masuko. Gawag ni mulay. Pero, nadagyo kas hilak-hilak sa iyang amahan kung mao ka na. Well, wa man sad siguro to maghilak-hilak si Tito Lola kung wara. Bisan kin sa tingali nga naa siyang lugar makahilakit. Kailam sa ko siyang amahan. Kung giunsa niya pagpalambo ang iyang negosyo. Hangtod nga nagka-partner mi. Pero maayo ra siya sa negosyo. Wa siya'y ayo lang nga pagkaamahan. Kay wa siya makadisiplina sa iyang anak. Lola, kalma lang. Ayaw ka high blood, ha? Actually, ni-promise ko si Tito nga di na magsamok-samok na ako si Jessa. Ani mo, dili na. Pero si Jo, Oh, bebe, tawagin dito. I-appeal si Jo sa dili ipasamok ni Adtong Jessa. Bigyan ako dili na ka matarog. ay, gidaog ko sa ikog ni Tito na. Dako sa siya katabang na ko. Kung nganong na-successful ko. Gani, tungod man niya nganong nagailami ni Jessa. O wa ko makabaliba dihang iyang gipasud si Jessa nga akong secretary. Pero karon naibaw na gid sa staan. Oh, wa ko'y gitago niya. Mga naikog gid kay siya o siya gyud nangayog pasaylo in behalf sa iyang anak. Siya sa bitaw akong giunaw na. Kato bitaw ni decide ka nga undangon na ang pagpakig-partner nila. Kuyawan ko, kuan ka na, atakihon ba? Yeah, mao bitaw nga naluoy kay ko paghilak niya. Ni malagi ni Jessa, eh. Ni malagid. Gipahilak niya ang iyang amahan. Ya? Pero ako sa yung giklaruhan si Tito. Nga kung mausab gihapon si Jessa, automatic na nga putol ang among partnership. Ni okay naman sad siya. Matag makato na this time si Jessa, oy. Oo, naarag na niya. Kumusta si Jo? Anong nang musta mo ka? Wala. Yay, nga naman na. Kanang pag-ana ni mo, sa may pasabutan na. Kung wa makadungog si Lola sa kung pagtubag sa tawag ni Tito, di siya mahibaw sa naitabo. So, wa mo sulti si Jo? Wa, Nya? di siya chismosa. Oh, mayo. Nya, anong murag nag-uol ka? Oh, kuwan. Di ba, typically,
chismosa man ang mga babae. Oh, pero hey. hey. Dito ka na sa kong gisulti nga tumboy gid si Jo. Aw, di masad tanang babae, chismosa. Mo Di man lang din. siya typical. Naram din na niya anong murag-urid man ka. Utda na yung kape. Mamalag na sa office. Ang proha nga Joy. Bisag unsaon ako bugong musurok man gid ang akong dugo ang tanawan na niya. Pero for daddy's sake, paningkamutan ako. um, sorry sa mga nahitabo ka. I just hope makasabot ra ka na ako nganong naingon adto ko. Nakasabot ra gyud ko, ma'am. Og ako'y paniguro nimo. Dili gyud ka angay magselos nako. Dili gyud mahitabo nga mahimo ko nimong karibal, ma'am. Okay. Good to know nga nakasabat ka. O hinaot nga tinuod ang imong gisulti karon. Promise, ma'am. Wow. Kagwapa man din nimo, ma'am, kung mo smile ka. Maka-in love. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!